The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Corinthians 2:16, who has known the mind of the Lord, that he may instruct him? But we have the mind of Christ. Galatians 2:20, I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. And the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me. Colossians 2:8, beware lest anyone cheat you through philosophy and empty deceit, according to the tradition of men, according to the basic principles of the world, and not according to Christ. 2 Corinthians 4:16, therefore we do not lose heart, even though our outward man is perishing, yet the inward man is being renewed day by day. Hebrews 2:18, in that he himself has suffered, being tempted, he is able to aid those who are tempted. Before we start our Bible study today, ikinahanglan ang atong pagsunod sa atong naandan nga tulumanon. Sa di pa kita magatuon sa pulong sa Dios, ikinahanglan nga atong isugid ang tanan natong mga salang na buhat nining adlaw. Aron kini dili mahimong babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa. Let us use now the principle of 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Mao lamang kini ang pagi nga kita maluwas. That is the only way God has provided every human being to get saved is only through faith alone, in Christ alone. Busa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Amahan namong langit no, nagamasalamat kami kanimo niining lain no sa nga adlaw nga imong gipadangat kanamo. Kining tanan grasya gikan gayud sa imong pag matuto o pag-amuma kanamo. Wala kami katakos nga magadawat sa tanang grasya imong gisangkap kanamo. Grasya nga buhi pa kami, nining among tag sa kalawas, our individual nimong mga anak. Grasya kining tanan. Misan pa kining among pagkabuhaton nga pagtuon sa imong balang pulong. Bani lamang kami, pinagis pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo nga mga bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan, atong mga subscribers, atong mga higala, atong mga igsuon diyan ni Kristo, all of you, we welcome you. Niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og Colossians chapter 3. Okay? Padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon. Okay. Ang Dios nagamando kanato nga mga anak niya
kita kay mga anak naman niya, kita mga magtotoo. He is mandating all of us to trust in Him. Proverbio 3:5 nga to sa 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct thy paths. O kaghapon at usap nga hisgutan kadtong 7 ka mga kabubuton sa Dios nga iyang gipadayag. 7 declared wills. Atong labason sa atong panumduman kini. Mot ni atong gitawag og Operation BAC GTSP. Mo ni atong memory aid niini. So 7 ni ka mga declared wills of God. It is His declared will that all members of the human race be born again. Ikaduha nga, all born again believers be sanctified. Ikatulo, all believers be controlled by God the Holy Spirit. Number 4, all believers thanks or give thanks in everything. Number 5, it is God's declared will that believers trust in the Lord. Number 6, it is God's declared will that believers suffer. And then number 7, it is God's declared will that all believers be productive. O karon, ato ipadayon ang atong pagtuon bahin ini, which is, part of our main subject, main topic, nini nga itong gitun-an nga Colossians chapter 3. Now, gawas niya ining 7 ka declared wills of God. Remember also nga ang Dios ana ay 7,000 ka mga saad alang kanato nga mga magtotoo. God has 7,000 promises for every believer. Pangutana, pila naman ka mga saad sa Dios ang imo karong nakatunan so far? Pila naman? So, ikaw ray tubag ngadto sa Dios. It is between you and God. Now, every believer should master this principle. Inomdong kawan, ining atong kanunay mananggi kutlo kining maong prinsipyo. The rate of learning should exceed the rate of forgetting. Sa Visayan pagod, ang kapaspason sa atong pagkaton kinahanglan mulabaw pa sa kapaspason sa atong pagkalimot. Gusto? Now, of course, it has substance nining maong prinsipyo na giunod. Now, Colossians 3:10 ato ta abri ang imong Biblia karon. Nagaingon kini, and have put on the new man which is renewed in knowledge after the image of Him that created him. Now, kining have put on, hinumdum ka sa Greek word, induo. O kini gipaymutang ni nila sa ilang grammar in the aorist tense. Now, so therefore, angayan kita nga magasulob na sa pagkabag-ong kinaiya. Why? Tungod kay bag-o natang binuhat. We are new creatures. But, lagi, it is always a matter of choice. Naragyos imong pagpili. Pangutana na po, I am fond of asking questions. How does one be saved? Saan man pagkaluwas sa tao? A matter of choice. Mo natubag. How does a believer become spiritual and then become spiritually mature? Unsaan man? A matter of choice. Gihapon. You see? So, naras imong pagpili. Kung buot makang maluwas,
Unya humani mo tumana ka ng pagi unsaon nimo pagkaluwas, then unsaon na masunod. How do you become spiritual and then become spiritually mature? Kini a matter of choice gihapon. Kay ang isyu go dinhi mao ang atong kabubuton. Okay? Nasa laing bahin, what do we mean by amen? Hebrew word kini ha. Ang bote pasabot sa pulong amen kung mao paninimo magkadungog karon ka pa magkadungog nini. Ang pulong amen Hebrewanon kining pulong nga nagkahulugan og I believe. I truly believe. Mao kanay bote pasabot. Okay? You believe in what you hear in the teaching of the Word of God. Imong gituuhan. That is metabolization of gnosis doctrine into epignosis doctrine. Oh, by the way, dias Colossians 3, 8-17, kini nagahisgot bahin sa doing things as unto the Lord. Ilabi na diha sa versikulo 17. Kay ang versikulo 17 again, therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. Okay? So that is, no. Correction, dili ka na ang versikulo 17 sa Colossians 3, kung dili na sa 2 Corintios 5:17. Pareha mong silang versikulo. So, kining doing things as unto the Lord, naana especially diha sa versikulo 17 sa Colossians 3. Okay? O versikulo 17 kana. Apan sa 2 Corintios 5:17, nagaingon kinig, therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. Mao kanibot pasabot sa union with Christ. Kaya you are now a new creation, so dungan niya na, ikaw na dugtong na iusa na kang Ginoong Jesucristo. 2 Corintios 5:17-21. Okay? Balik tayo sa Colossians 3:10. So, nagaingon kini, and have put on the new self, which is being renewed in knowledge in the image of its Creator. Now, ngayong pangutanan nimo, hain man ang atong pangunahuna, hain man ang atong kalag, hain man ang atong kasing-kasing heart, they are in our mentality. Nani sa atong panghuna-huna, okay? Kaya nga atong panghuna-huna, dunay duha ka bahin kini. It has 2 lobes. Ang left lobe, which is the hearer part, o ang right lobe, which is the doer part. Ang left lobe, ang nga bahin, mao na tigdungog nga bahin. Apan ang tuo nga bahin, mao na tigbuhat, tigtuman nga bahin. O kini na sa kardia. Kardia is the Greek word for heart. No, dili ning but pasabot kining heart nga pitik putok nga naga-pump sa atong dugo, dili ni mao ibot pasabot. Ang kardia, it is the kanang frontal lobe of the mentality. Okay? Now, so ang mando sa Dios alang niining bahina, mando niya alang kanato, atong hukaso ng atong daan nga mga kinaiya. Colossians 3:8. Ug atong isuloob, Colossians 3:10, ang atong mga bagong kinaiya. Now, ato nang gibalik na po ni, kay ato naman igisgutan kagahapon. So, unsa naman po giingon sa
Roma 12:2. Okay, atong labason gyapon sa atong paramduman. Romans 12:2 says, "Be not conformed to the pattern of this world, but by the renewing of your mind." Now, naghisgot kinibahin sa virtue love in tandem. Kini virtue love is the feeling of the Holy Spirit love. Kung ikaw napunaan sa Espiritu Santo, nagabaton ka og virtue love. Now, they go in tandem man, but pasabot, dili na sila magkabuwag. Magkuyog na sila. Personal love for God o impersonal love for all mankind. Okay? O kini mo, itawag na ito nga feeling of the Holy Spirit love. Now, Gnosis doctrine. Unsa man ni Gnosis doctrine? Ang doktrina nga imong nakatunan sa pinagi sa imong pagtuon. So sa imong pagtuon, imong makatunan ang imong itunan, imong nasabtan, o imong tuuhan. Okay? Now, sa di pa nimo tuuhan, Gnosis doctrine lang ka na siya. Gnosis. Gikinahanglan gyapon kining Gnosis doctrine. It's necessary to make it as epignosis doctrine. Of course. Dili mahimo mo kalit lang pagka-epignosis doctrine. Kinahanglan nga musugod og Gnosis doctrine. So, what makes Gnosis doctrine not being transformed into epignosis doctrine? Nibawag ka unsa? Unsa man, what makes Gnosis doctrine not being transformed ngadto sa epignosis doctrine? Ang tubag, pagkamapaytason. Unya, nuntan pag yun na sa imong preconceived notion. Ang imo bang naandan nga kituuhan ka na ito. So, okay? So, nagkasabot ka man tiyali. Niini. Okay, balik ta sa Colossians 3:10. "And have put on the new man, which is renewed in knowledge, after the image of him that created him." Kining new man is born again. The called out one, ecclesia. Okay? New man. Now, of course, kining new man, nagalakip ni ining musunod. New man positionally in Christ. United in Christ. He has been imputed God's righteousness. Unsa pa? Ang iyang ngan gisuwat na diha sa Lamb's Book of Eternal Life, never to be blotted out. O niya, gawas pa ni gitimbrihan siya sa Espiritu Santo. He is sealed by God the Holy Spirit. He is justified na matarong na. Nahimo siyang unsa? Binalaan, a saint. You see? O nahimo siyang anak sa Diyos. He becomes a child of God and a citizen of heaven eternally. Naanas Pilipos 3:20. Ang tanang mga magtutuo, tagalangit na. Okay? So, timan ni usab katong tulo ka spiritual skills, ayaw na ni kalimti. Feeling of the Holy Spirit, mo na number 1. Number 2, metabolize Bible doctrine. Number 3, utilization of God's 10 problem-solving devices. Now, on the other hand, doon na po'y tulo ka arrogant skills. Mo ni hingatbang nini. Okay? Self-justification, self-deception, and self-absorption. Mo ni bantayan yun nato ni. Nga di ta mahog sa pagkapildi niini. Okay? Now, a believer needs to have gnosis doctrine in order to utilize epignosis doctrine. Mo na kung giingon di padugay. So, let us also remember nga ang atong pagtuo mo dangat langan ni kanato pinagi sa atong pagdungog sa pulong sa Dios.
Roma 10:17. So, timan igatong prinsipyo, the rate of learning must exceed the rate of forgetting. Ang kapaspason sa atong pagkatuon kinahanglan mo labaw kaysa kapaspason sa atong pagkalimot. Apan, like I said, and I always say it, it's all a matter of choice. Naragid na, nimo. Imo ragid ang kapilian. You see, kung balik ko na sa to, all of life is decision making. Tanan. Ang mga kalihukan nato nining kalibutan na. Apil ang mga di magtotoo, niining bahina. All of life is decision making. Dili ma-exempted ang mga di magtotoo. Tanan. Magtotoo ka man o di magtotoo, we always make decisions in our life. But whatever we decide sa atong kinabuhi, kita o kita ra gyud ang manubag. We are the only ones accountable, responsible, and answerable to any decision that we make. Right? So, na yung pangutana nimo, do you want happiness in life? Buot ka ba? Mo nag-iya og kalipay yun sa kinabuhi. Then, ibaw ka unsay kanang tubag ni. If you really want the true kind of happiness in life, then unsay tubag? Look pa. Puna ang imong pangunahuna sa pulong sa Dios. Saturate your mind with God's Word. Dili ang mga kanang pag-acquire og daghang salapi. No. Mga kabtangan, imong pagkapopular, ang imong mga kaadunahan, apil na kining mga kanang sex, which is illicit. No. Kining mga butang nga dili makahatag kanimog kalipay. No. That they are not the basis for true happiness. Ang tinuod yun, paminaw. True and inner happiness can only be experienced by a believer who is spiritual and continuing to reside diha sa operational divine sphere persistently, consistently, regularly moving forward sa iyang espirituanong momentum. That's how to live a winner believer's life. That is life beyond gnosis. You see, kining mga butanga, they're supposed to be kanang na-instilled na gyud ni sa atong tagsa-tagsa kakalag. By this time, mataon-taon na ta dinhing tuon-tuon ni mga butanga. You see, I presume nga nahimo na gyud tinuo diha sa imong kalag. Inumduman nato ang mando sa Dios. Mando niya alang ka natong mga magtotoo. Be ye doers of the word, not only hearers. Na, di lang kaigo lang kang maminaw. Of course, pinagis pagpaminaw, ang imong pagtuo maugmad. Your faith can be developed. It comes to you through your pagpaminaw. Apan dili kay kutob ra lagi sa pagpaminaw, kinahanglan imog yung tumanon, buhaton. Manang mando sa Dios, be ye doers of my word, not only hearers. Otherwise, kung hearer ka lang, you are deceiving yourself. You see? Now, we believers have first to learn doctrine before thinking doctrine. Di man ta magkaunaw nagdoktrina kung dili ta magtuog doktrina. Natural. Wear or put on the new man o tangtanga na gyud kanang karaan nga kinaiya. To remove the old man if you really wish to be a winner believer. Na. Kung buot ko kang mahimong mananaog. Again, kitang mga magtotoo, gikinahanglan magtuon, magkat-on sa doktrina
sa dili pa kita magahuna-huna ang doktrina. We have to think doctrine before using and applying doctrine. Now, so there is always a need to repeat and repeat and repeat na. Kinahanglan gyud ang pagbalik-balik, subli-subli, repeat and repeat the study of doctrine unsa may tuyo, to inculcate and let it sink in diha sa atong alimpatakan, sa atong kalag. Sink in doctrine. Now, a believer needs to renovate his thinking. Kinahanglan niyang bag-uhon ang iyang pangunahuna. Pinagis pagtuon, pagkaton, o paggamit. Pagtuo, paggamit. Kaya di man ka makagamit o di mo tuuhan. Right? So you have to study, you have to learn, you have to believe, and you have to apply. Inumdum ka ba sa itong slogan? Operation SLBA. Study, learn, believe, apply. Now, ang buot pasabot nga ang magtutuo kinahanglan nga iyang lukpon gyud ang iyang huna-huna. Punon ang iyang huna sa pulong sa Dios. Kaysa atong pagbuhat ni ining mga butanga, we are to put on the new man, kinaiyas kalag, isulob. Remove the old man. Hukason gyud nato. Kining kinaiyas kalag sa karaan nga tao. Now, by doing so, mao na kini ang kinaiya ni Ginoong Jesucristo nga kitang mga magtutuo are imitating, maawaton na kita kang Ginoong Jesucristo sa diha nga ato nang isulob kining atong bag-ong pagkatao. That is what Paul also admonished believers. Iya giningi mahimangno ngadto sa mga magtutuo atol sa iyang panahon. So timan ni katong Roma 10:17 nga ang atong pagtuo modangat langan ni kanato. Pinagi sa atong pagpaminaw. Faith cometh by hearing. O hinumdumi nga ang pulong sa Dios na igahom. God's word is power to every believer. Gamhanan ang pulong sa Diyos oy. Di baka makaniparar ning atong basahon sa di pa ta magsugod sa pagtuon sa pulong sa Diyos. The word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Naigahom. Walang ka makaamgo patingali. Kay wa pa man ka kanang kugi gyud, adlaw gyud, masigihon, malahutayon, matinud-anon, you see, sa imong kanang tuon sa pulong sa Dios. Mao na nga ang Episo 4:23 ngadto 24. Verse 23, and be renewed in the spirit of your mind. Ang spirit din is the human spirit. Tawhanon nga espiritu. Verse 24, and that ye put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. Colossians 3:11, where nagaingon kini ang Colossians 3:11, where there is neither Greek nor Jew, circumcision, uncircumcision, barbarian, Scythian, bond nor free, but Christ is all and in all. Now, maturaguning hisgutan jutay kining where there is neither Greek nor Jew. Na kini naghisgot ni og nationality. Okay? Ang circumcision
relihiyoso. Dili ni maghisgot og Katoliko, Protestante, or unsa. Dili relihiyon ang hisgutan dinhi. Okay? And then, uncircumcision, naghisgot ka na diha. Barbarian, ang kining barbarian, luog. Unya kaning Scythian, buot pasabot ni Fino kayo. Unya bond, poor, kanang pobre. Nor free, kanang free is rich, mga adunahan. Apan si Kristo is all and in all. Mao kana ang Colossians 3:11. Now, kita nga mga magtotoo na himutang kita og mga pinili. Okay? Unsa man gyud tulo ka grupo o hugpong kanang nga pinili. Okay. Ang una gyud nga mga piniling mga katawhan mo katong mga Hudiyo. Okay? The chosen people, ang mga Hudiyo. Mga piniling mga katawhan, ang mga Hudiyo. Unya, ikaduha, si Ginoong Jesucristo. To be the God-man. Chosen, pinili. Ug ang ikatulo, ang simbahan. Pinili man ang simbahan. Under sa protocol plan of God. O kini nagahisgot sa na nimo mabasa kini sa 2 Corintios 5:17, new species. Okay? Now, kitang mga magtotoo are chosen, pinalabi or pinili. O na ay gitawag og predestination, pagpahimutang ng daan, sa Dios for those who will be saved. Okay? Kadtong nangaluwas. Now, what is election, by the way? Na ato ning hisgutan bahin kining pagpili, pinili. Okay, what is election? Well, it is the expression of the sovereignty of God. Okay? Iyan ning pagpadayag sa iyang pagkalabaw makagahom sa Dios. Long before the human race and the universe existed, sa wa pa yun, mamugna ang kaliwatan sa tao o sa universo. Before anything else existed. Okay? Mao ning eleksyon. Pagsangkap na kini. Now, God willed iyang kabuton the best and the highest to those who will get saved. Kadtong maluwas. Kaya umos sa prinsipyo sa pagpili o eleksyon, ang Diyos naghahatag kinabuhi to those who will be born in this world. Mao na ang prinsipyo sa pagpili. Ang Diyos, kabubuto niya that a person be born. Sakto ba? Iya bang kabuton nga matawo ang usa ka tao? Nga mahimugso ang tao? My question then is, who willed that a person be born? Naglibog ka? Tingali mo yung ka ang Diyos, dili. Dili ang Diyos mo ay nagbuot nga kita matawo. Ang atong mga ginikanan, you see, tutong kiragon maayo. It is your parents who willed that you be born. But, laing sundan na pangutana, but who willed that a person who is born be alive or dead? Nanana, lahi nana, ang Diyos na. Nagasabot ka ba? Ako ang balikon kay basig wa ka magakuha dayon. Kinsa man kabuton nga ang usa ka tawo mahimugso. Atong mga ginikanan may nagbuot. Apan kinsa may nagbuot nga tao nga nahimugso
mabuhi or patay. Na diha na. Ang Diyos na. So, election is the expression of God's will for us long before anything existed. Sa pag yun ang tanan. Iyang kabubuton alang kanato ang labaw nga kanang way makalupig. Okay, the very best and the highest. Mao ni kabubuton sa Dios alang sa kanatong mga katawhan. Mao na. Now, adto na punta sa 1 Timothy chapter 2 verse 3 and 4. Ang verse 3 nag-ingon, "For this is good and acceptable in the sight of God our Savior." Verse 4, "Who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth." Na, iyan ang kabuton nga ang tanan unta maluwas. And come unto the knowledge of the truth. Now, ingon nga mga pinili, elected, chosen, ang Diyos naghatag ka nato og kagawasan sa pagpahimulos ni ining gitawag og equal privileges and equal opportunities sa atong pagtuman sa protokol nga plano sa Dios. Na, yatagan ta kagawasan nga mo pahimos, mo enjoy ni ining equal privileges and equal opportunities sa atong pagtuman sa protokol nga plano sa Dios. Di man na nato nga ang Dios omnipotente. Okay? Labaw nga makagagahom. But He also respects our volition. Nagtahod siya sa atong kabubuton. Dili siya mo hilabot. Di siya mo tandog sa atong kabubuton. Pasagdan ta nga mo pahimos niya na. Okay, balik. Kaya punta sa Colossians 3:12. "Put on therefore as the elect." Na dihang elect. Ang elect sa Grigong pulong is eklektos. Eklektos. E-K-L-E-K-T-O-S. Eklektos. Mo na elect. So it says, "Put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, and long-suffering." Now, elect. Unsay mo pasabot nining elect? Kini nagkahulugan og pinili. Chosen. Elected. Or election. Nga kini maaplikar lamang ngadto sa mga magtotoo. It is only applicable to believers. Only. Huwag labot ang mga di magtotoo nini, ha? Now, ang Diyos, hingpit rawag yung pagkamakiangayon. He is perfectly fair. Executing the protocol plan of God is fairness. Di ba? Pagkaangay gina. It's fairness. It's fair because bisa kinsang magtotoo, makatuman nini kung buot siya mutuman. You see? God is fair. Sa diha nga siya mo disiplina, makiangayon ang iyang pagdisiplina, or nga mo panalangin sa usa ka magtotoo nga angayan panalanginan. You see? God is fair when He disciplines or blesses a deserving believer. So balik, Colossians 3:12, "Put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering." Kining elect. Kung naginiingon mo is eklektos, meaning chosen, elected, or election. O kini alang lang sa mga magtotoo. Huwag labot ang mga di magtotoo. So, sabi ni mo, as a believer, we should so live as such
by using Bible doctrine. You see? Living our life as if it is our last. Ang atong pagkinabuhi, atong una-unaon nga, mauna kini nga tapusang adlaw nako nining kalibutan na. You treat living your life as if it is your last. And at the same time, live your life in the light of eternity. Of course, niadtong higayon nga itong gituuhan sa Ginoong Kristo, kita nabalhin na. Gikan sa panahon, nini nga itong panahon, ngadto na sa eternidad. That's why we have to live our life in the light of eternity. Taga eternidad na gunta, taga langit na gunta. Nanani mo, tuo ka ba niya na? Pulong sa Diyos mo ay nagatugaan ka na to niya, nagatudlo ka na to. It's a matter of choice. Okay? So, mo na nga, chosen kita kay sakop man ta sa simbahan. The church age believers man ta. We are chosen. Kay tulo ka matang sa mga chosen o elected, ang mga Hudiyo, mga inaguna, mga piniling katauhan sa Diyos, mga Hudiyo, mga Jews, o ikaduha, si Ginoong Jesucristo. Pinili si Ginoong Jesucristo to be the God-man, o ang ikatulo, kita. Kitang mga magtotoo, mao ang simbahan. So, kitang simbahan, ubos kita sa protocol nga plano sa Dios. 1 Timothy 2:3. Anto ta? 1 Timoteo kapitulo 2 versikulo 3 nagaingon, for this is good and acceptable in the sight of God our Savior. Verse 4, who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. Busa, ubos sa prinsipyo sa pagpili. Under the principle of election, ang Diyos, He willed the best and the highest to those who will get saved. You see? Ang iyari yung kumuton alang kanatong mga luwas, mga magtutuo, mga anak niya, mga sakop sa rianong panimalay sa Diyos, is the best and the highest. Mao lang iyang tanggiandaman sa iyang protocol nga plano nga the best and the highest. Huwag makalupig niya. Kaya nga naman, gikan good niya. You see, napabaday makalupig sa Diyos. He is the best, the supreme Lord and God sa atong kinabuhi. You see? So kita kay elected man, pinili man, nahimot ang mga sakop sa harianong panimalay sa Diyos. O kita gitimbrihan sa Espiritu Santo. O na nag-iya kitang kini nga itong mga escrow blessings, by the way, gideposito na ni deposited for us to receive once makakabot na kita sa capacity stage sa protocol nga plano sa Diyos. Mao ni ang atong goal or objective to reach or attain spiritual maturity. Inumdong ka pa ba sa tulo ka ang the three levels of spiritual growth: baby believer, adolescent believer, and mature believer. Kang mature believer has reached capacity stage in the protocol plan of God. Now, makahibalag man ta ni ining pulong nga predestination, no? Kining predestination, this is the provision of the sovereignty of God for you. Ikaw magtutuo. In eternity past, alang sa imong pagtuman sa protocol nga plano sa Dios. Kining predestination. Apan, ang magtutuo is still free to use his volition, whether to avail of God's provision or not. You see?
nga kita nimo unsa ka gawas nun yun nato. Yatagan ta kagawasan sa Dios. God is giving us total freedom to choose. Unsa itong piliun. Yatagan ta kagawasan. But with that kagawasan, with that freedom, goes responsibility. Nahog na kinis balaod sa tulubagon sa atong kabubuton. The law of volitional responsibility. Di man niigin na. Okay, ato na punta sa Episo 1, 4 ug 5. Versikulo 4 na gayon, according as He has chosen us in Him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before Him in love. Now, kining phrase nga, in love, naggalangkob or gilangkob kini sa niini musunod, elected, sanctification, forgiving us all spiritual assets. In love, namo na, nga kita pinili, binalaan, o hinatagan tag espirituhanong mga kagamitan or assets. Verse 5, having predestinated us into the adoption of children by Jesus Christ to Himself, according to the good pleasure of His will. Now, ayon na ni Kalimte, Roma 12:2. And be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Now, ang sovereign will of God, sa ibot-sabot, ang kanang labang makagahom sa kabubuton sa Dios, nagkuyog kini, coexists with the free will of man. Magkuyog ni. Okay? Kumalikon. The sovereign will of God coexists with the free will of man. Kaya ang usa ka magtotoo nga pildiro, nganong na pildiro man siya, negatibo man, o man siya gana sa pagtuon sa pulong sa Dios. So, wa siya doktrina, wa magatubo ang iyang kalag, so, he becomes a loser, pildiro. Kini nga magtutuo nga pildiro, resulta kini sa iyang desisyon, gikan sa iyang kabubuton to be a loser. Osta? Produkto rin siya sa iyang desisyon. Siya rin nagbuot nga siya mahimong loser o pildiro tungod sa iyang pagkanegatibo ngadto sa pulong sa Dios. O kining maong matang sa magtutuo made himself stupid and an idiot in life. You see? No, he's just a product of his decision. Iyang kaugalingong desisyon na ginakapaingon niya na. So, balik na butas Colossians 3:12. Atong balik-balikon yun, Colossians 3:12, put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. Elect, eklektos, nagkahulugan kini o pinili, gipili, pinalain, gipili, election, elected. Kini maaplikar lamang nganhi ka na itong mga magtotoo. Only. Okay? So, di ba nini? Nga ang tanang mga magtotoo, kitang tanang mga magtotoo ni Ginoong Kristo are chosen, pinalabi, or pinili. Of course, wa may pinalabi ang Diyos, wa may pigpihig ang Diyos. Wa ni magpasabot nga mo yung tagpinalabi, ang bot pasabot lang ini, chosen, pinili. Okay? Now, unsa naman po ibot pasabot nining
eklegumay. Kining eklegumay na nigipahimutang sa Grigong grammar nga iures tense. Okay? Originally, kini eklektos. Apanama sa iures tense, nahimo kining eklegumay. Ug kining eklegumay nagkahulugan kini, our being chosen, elected, was done by God long before the foundation of the world. Na si Piso 1:4. See? Kaniyadto pa yun. Sa wapa, tukura ang kalibutan. Wapa buhata sa Diyos ang kalibutan. Napili na ta, pinili na ta, ang daan. But our being elected was done completely sa diha nga mi kanang himo kitag desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Anytime niya itong panahon na. So, our being elected, therefore, was done completely when we decided to believe in Christ. All these things, kining tanan nga mga butang atong isugutan, we are actually talking about nini, are for believers who have reached the area of spiritual adulthood. This is applicable to them only, nga nagakabot na gyud sa dapit nga spiritual adulthood area. Because if you are still a believer in the area of spiritual childhood, moingon gyud ka nga kining mga butang nga imposible nga kabuton. You see, kay spiritual childhood pagugang nga area. Bata pagkang masuso. So, let us remember that whatever we decide in life, it is only we who are answerable, responsible, and accountable for that decision. Nobody else. Wag yun lain pang basol. Ikaw o ikaw rin. Okay? Now, atong ipadayon kini ugma bahin ining election and predestination. Okay? We will take this up tomorrow. Magampo ta. Amahan na mong langit nun. Nagapasalamat kami kanimo. Nining matamis nga higayon. Sa among pakigambitay kanimog sa imong mga pulong. Dili na mo ikatandi kining among gibuhat sa bisag unsang bililhong butang ning kalibutan na. It's incomparable. This is unique. Ug kini man ang imong kabuoton nga among paghatagan og pasiuna sa among kinabuhi. Salamat sa imong grasya. Grasya man kining tanan nga mong gipahimuslan. We are redeeming the time. Kay sumala sa imong mga pulong, the days are evil. Salamat o Diyos. Dada kami pagbalik. Ugma dinhi, aron kami makapadayon sa among pagtuon sa among pulong, pinagi sa YouTube, ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangini kining mga subscribers ning among ministry ngunta magapadayon sila sa pagbarog, paggamit sa imong mga pulong nga mao lamang ang gahom, kalig-on, kabaskog. There is stability and power sa imong mga pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen.